James 5, verse number 17, og 18. James chapter 5, verse number 17
and 18. Thank you, man. Ito na yung basahon? Nakita na, amen? Okay, atundungan sa pagbasa. Verse number 17. James 5:17 hantod 18. Ready? Verse 17. Dungan, basa. Elias was a man subject to like passions as we are. And he prayed earnestly that it might not rain, and it rained not on the earth by the space of 3 years and 6 months. Verse 18. And he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth brought forth her fruit. May God bless His holy word. Let's pray. Lord, salamat sa imong pulong, among gibasa. Thank you, Ginoo, sa privilege nga makapamalandong na usab sa imong pulong. Make it special tonight, Ginoo, sa pagpamalandong iming hatagan og kaalam through the guidance of the Holy Spirit. Lord, iila namo nga limitado ra kayo ang among kahibalo. Gamay ra gyud kayo, Ginoo, ang among iniskwelahan. Apan tabangi kami, Lord, that even, Ginoo, ang college degree ni ining kalibutan dili makatungkad sa imong pulong. Apan napakiluoy mi amahan nga please hatagi mi kaalam nga masabta namo ang imong pulong sa simple nga pamaagi. May you use your servant, Lord, sa pagdala ni ining mensahe. Mahimo kini nga panalangin sa managusa ka namo sa pangalan Jesus. Amen. Na dinhi makita nato ni ang James chapter 5 17 to 18 ay tao diha kinsa nang tawhana kining tawhana iyang pangalan si Elias. This Elias is the same as Elijah. Kini si Elias mao ni siya si Elijah. Makita nato iyang story sa 1 Kings 17 nga iyahang giingnan ang hari si King Ahab. Giyatong tanawon, 1 Kings 17. Iyahang gideclare din he. Isang basahon ang iyahang declaration. Verse number 1. The Bible says, and Elijah, the Tishbite, who was of the inhabitants of Gilead, this Elijah is same as Elias in the New Testament. The review iyang story dito. Said unto Ahab, Ahab is the king. As the Lord God of Israel liveth. So siya ang hari sa Israel, si Ahab, the wicked king. Before whom I stand, ingon pa ni Elijah, there shall not be dew nor rain these years, plural, years, but according to my word. Ingon pa ni Elijah, walay ulan ni yamog, karong mga tuiga, sumala sa akong pulong. Niadto siya tubangan sa hari, gingnan niya ang hari, walay ulan, karong mga tuiga. And rain, gihold sa Ginoo. Kabalo mo how long? For 3.5 years. Tulo, katuig, ugtunga, walay ulan. Can you imagine kung dili mo ulan, tulo, katuig, ugtunga? Kano sa ang last na ulan? Karon ra nga bulan, April, ni ulan man, di ba? Karon nga bulan. Pero makita ninyo ang yuta. Tanaw niyo sagbot din ha. So na green kay ni dinhi. Karon brown na. Kabalo mo nga no? Kay walay ulan. Ingon ana ka importante ang ulan. Semana pa lang wala na patay ng sagbot. But can you imagine 3.5 years nga walay ulan? Ingon ni Elijah walay hamog. Dinhi mo oras o mga alas 11, kanang sin, makita niyo mo, magbasa na na siya, nanay hamog. Pero panahon ni Ahab, ingon ni Elijah, bisan yamog, wala. Dry season, walay ulan. So, si Elijah, of course, as a king, nag-investigate siya sa pag-asa.
May pag-asa. Karon sa mulan. Ingon ang pag-asa ay kabalaka hari. According sa weather forecast, mulan ugma. At tanawa pataka, ragin si Elijah. Naman ay ulan ugma. Pag-ugma. Pataka raman yung weather forecast. Huwag man tayo pag-asa ni. At sino siya kabalaka? Basin tinuodong ingon ni Elijah. Plural na ba ito? Years? Na tinuod yun. Tulo, katuig, ugtunga. Wa, yud, mulan. Busa ang hari na concern na dako kay ang kabalaka, tungod siya ang kabalaka, giadto niya tanan suba sa Israel, gipangita niyang tubig, kay mahadlok siya mga matay ang iyang mga kabayo, ang iyang mga mananap. Dalawa rin yung bright kayong hari, concern kayo siya sa mga hayop, pero sa mga tao niya, wa na, nangamatay na. So, ay matwisted ni atong huna-huna. Naman di ko'y hayop, gati man din baboy, eh, manok. So, hataga na ito, bili kayo ni atong mga hayop. Na, mas importante pa na nila ang tao. Amen? Si King Ahab, may abot siya ang kinabuhi, nga very concerned siya sa mga hayop. Well, ang mga tao sa Israel na namatay na tungod sa drought. Kung nini nga drought, makita na ito, tungod kaway ulan, wala na sila'y pagkaon. Gani, naabot siya sa Zarephat, gikan siya sa Chirit, ginahatdan siya sa uwak dito, di ba? Nakahinomdo mo? Hatdan siya sa uwak buntag, hatdan siya ugmit. Pagka, kanusa na po? Hapon, hatgan na po siya pagkaon. Gisustain sa Ginoo. Pagkahubas sa Brook Chirit, gihingnan si Elijah. Elijah, balihin ka, adto ka sa Zarephat. Kanay widow dito daw nga sipat. Bitaw. Pag-abot niya sa Zarephat, na'y widow dito. O niya ingon sa pulong sa Dios, ang babaeng balo, nagtigom siya og duha kalipak nga sugnod. Kay magluto siya og usa ka kumkum nga harina. Ingon sa babaeng balo, Elijah, katapusan na ninamo nga pagkaon, usa ka kumkum na lang ni nga harina. Inighuman na mo og luto ani amoning kaunon, ingon pa niya, mamatay nami. Ingon si Elijah, ayaw kahadlok. Luto ah, pakan ako daan. Medyo may pagkasigurista sa mga lagad si Ginoo. Which, tinood ni nga story, dili niya ako himo-himo ra ha. Ingon ni Elijah, make me first a little cake. So kasabot ako si Elijah, kaya ako siya little. Kaya kuog, gamay lang nga cake. Kaya tulog niya sila. Usa ka kumkum nga harina. Pila ka buhok cake, mahimok pancake ka na o hot cake. Siyempre, mo nang kutaw ng isa kakumkum nga harina, kaya po na siguro tulong, no? Kaya mong tubig. Tamatamahon na po din, bahinon po mo, kaya tulong man sila. Ang balo, yung anak, o si Elijah. Siguro may ingon to ang anak sa balo nga, ma. Gamaya lang na kang Pastor Elijah, ma. Dakwa ako, ama, kay gutom kayo ko. Pero, can you imagine katapusan ni mong pagkaon? Grabe, kainit mo na yung pagkaon. Napag yung mangayo sa mong pagkaon? Why problema ng mangayo? Ang issue din, hey, muhataga ka. Last na naman yung pagkaon. Human na mong kaon, ani, mamatay na mi. Elijah, sorry lang kaayo, ha? Pero, human na mong kaon, ani, mamatay na mi. Makita na to ang babaeng balo mihatag sa bisikan ni Elijah. Una, giuna niya si Elijah. Pagkauman, nangaon po siya sa iyang anak. Makita niyo mang milagro sa Dios tungod sa the power of giving. Tungod kay mihatag siya sa alagad sa Ginoo. Gisustain sa Ginoo ang ilang panginahanglan, ang usa ka kumkum nga harina o ang gamay nga oil. Ingon sa pulong sa Ginoo, wasted not. Wa mahurot. Every time kuhaon niya ang usa ka kumkum kay iyang lutuon, mukaon sila. Pagtanaw niya balik, nana po yung usa ka kumkum. Amen? Amen? Pero kung ang babaeng balo, wa siya muhatag, humanyag kaon siya ang iyang anak, patay na sila. Pero kanang hatag man siya, the power of giving. Nakasurvive sila. Amen? For 3.5 years nga famine ang mga neighbors, wa na. Panic na, nanay na nga matay tungod sa gutom. Pero sila, nakasurvive sila.
Grasya sa Ginoo. Usa ka kumkum, luto, kaon. Uy. Na po usa ka kumkum. Unya na pud na paniadto. Luto, kaon. Na pud para panihapon. Wa sila gihatagan ritso sa Ginoo isa ka sakop. Tagsa lang ka kumkum. Amen. Ingon sa Biblia, be content with such thing as ye have. So din lang sa kinabuhi ni Elijah hinon, dili na mao ang mensahe. Ako lang girelate ang story ni Elijah. Tungod din ini nga famine sa pag-ampo ni Elijah, wa na ang mga weather forecast. Elijah, kano sa mulan? Elijah, no comment. Basta kaingon niya, karong mga tuwiga, walay yamog, walay ulan. Natubag sa James, 3.5 years. Ingon ba din he? Elias was a man subject to like passions as we are, and he prayed earnestly that it might not rain. That it might not rain, and it rained not on the earth by the space of 3 years and 6 months. Can you imagine? Di gyud nako bisag unsaon nako huna-huna. Di gyud nako may imagine ang tulo ka tuig ug tunga nga walay ulan. Patay gyud tanan tanom. Wa gyud mabilin. Hurot gyud ug kalaya. Pero makita nato dinhi. Si Elijah is not a special person. Elijah, ingon sa Biblia, gidescribe siya dinhi, was a man, unsa siya klase nga tao? Subject to like passion as we are. Unsa daw si Elijah? Parihas ra siya sa tua. Nothing special in Elijah. Parihas ra siya sa ato nga pagkatao. He is no special. Pero ingon sa pulong sa Ginoo dinhi, he prayed earnestly. Karon nga gabi, tanaw nato dinhi ang prayer ni Elijah. Unsa man ang prayer ni Elijah? Nganong gitubag man sa Ginoo ang iyang pagampo? Ampo siya nga way ulan, wa gyud ulan, tulo ka tuig ug tunga. Una, diha sa atong gibasa verse 17, he prayed earnestly. Unsa nang word nga earnestly? Nagampo siya nga tinud-anay. Nagampo siya nga earnest. Matinud-anon. Amen? It's one thing nga magampo ta, nindot na, muduko ka sa mong ulo, magampo ka, kay nai nagampo. It's another thing nga magampo ka sa imong kaugalingon. O sa imong pagampo, nagampo ka nga tinudanay. Amen? Amen. Nakaabot na ba mo sa point kay ngunana anak nga Lord? Ginoo. Bangin taon ko, Lord. Tinudanay nga pagampo. Amen? Unsay difference ni Elijah og nako? Ang tubag wala. Except that he prayed earnestly. Amen? And if we prayed earnestly, God will and He can answer our prayers. Amen. Basta kay matinud. Anong ta? Nga maampo sa atong Ginoo. So mauna, ang unang butang, prayed earnestly. Makita na to din ha, number one, serious prayer. Amen? Ang prayer meeting sa Miyerkules, we should be serious. Kristohanon, dapat seryosohon nato ang Ginoo. Amen? Amen? Sa relasyon bitaw, sa mag-uyab, ganahan ba rin ang babae kung makita niya ang iyang uyab dili seryoso? Di good na. Muhin ko na ba, bulagan ko rin, mangita kong tao nga seryoso. Di ba? How much more ang Ginoo? Nga ang Ginoo nakakita sa imong kasing-kasing, ang Ginoo nakabalo sa imong huna-huna, pagtanaw sa Dios sa imong pagampo nga di ka seryoso. Excuse me, sorry. Pwede ka na ko tubagon. Let's be serious in our prayer life. Amen? Bahalag 1 minute. Take time to pray for 1 minute. But remember, be serious. Una nga din he, sa prayer meeting na to, gahangyog yung ko nga mga bata, palihog dili maglakaw-lakaw. Seryoso ta sa pag-ampo sa Ginoo. Amen? Seryosohon na to ang Ginoo. Dili pwede atong kumidyahan. Dili pwede atong yaga-yagaan o atong bugal-bugalan. Basta mag-ampo ta, tinudon, tarungon, seryosohon na to atong pag-ampo.
Kagitubag sa Ginoo si Elijah tungod kay seryoso siya nagampo sa Ginoo. Muna Kristohanon, kun unsa may imong gipangayo, tubagon gyud sa Ginoo basta kay seryoso kita. Amen. Ikaduha. Ingon pa din sa verse number 17, he prayed earnestly that it might not rain. Iyang giampo nga dili mo ulan. Nakita ni Elijah ang Israel, nakita ni Elijah ang hari nga dautan na kayo. Ingon ni Elijah, saon sa may buhaton na kuha ni? Di man ni sila maminaw sa kuha. Ang Diyos naghatag kang Elijah of wisdom. Iyampo na ako dahil nga di mo ulan. From now, from then on, na-realize nila, uy, kinahanglan na ita Ginoo. Right. Na-realize, wa na ulan, Lord. Asa ng ulan? Ani? Ang tao nga nakalimot sa Ginoo, nakahimundo na sa Ginoo. Na yung mga butang nga mahitabo sa atong kinabuhi, pahinundong sa Ginoo sa ito. Amen? Kini akong pagkahulog, grabe ni nga reminder sa Ginoo sa akong kinabuhi. Grabe yun. Na kung musaka, dapat mag-harness na yun. Di yun magkumpiyansa. Kay kaya, sisiyo. Kaya rin eh. Pero gitugot sa Ginoo nga mahulog yun ko. Iya po kong gisalo. Kay parang patagam ba? Siyaro di ka matagam. Dito sa Klaberia, nahulog mo ni Pastor Giovanni. Mga pila to ka feet? 8, no? Mga 8 feet? Siguro? O, mga 8 feet. Pagkahulog na mong duha, kay naglatay mi, nagsunod mi, nakuna siya, nagsunod ko siya, nalaksik man among gilataya, na kaming duha, nagbitay. Kinatawa na, idayon mi. Pero grasya rato sa Ginoo. Huwag mi mahulog. Ito, warning na to. Otro pamanggit sa San Simon. Latay ramang gihapon. So, ingon ang ginaitugot na ako ni Hulo. Pero sa loon na ako, luoy man kayo, mamatay man gini ba? 21 feet? Di man galing ni mamatay, inutil gini ba? Bali yung backbone na ni. Pero naluoy pa yun ang Ginoo sa kuha. Gikaruyan pa yun sa Ginoo. So, iyang nagampo siya Ginoo nga walay ulan. Ayaw ipaulan, Lord, para kining mga tawhana nga nakalimot ni mo Ginoo, makahinumdum ni sila ni mo. So, iyang giampo nga di mo ulan. Makita na doon ang specific prayer. Specific yun kayo sa Lord, ayaw ipaulan. Amen? Grabe ang pag-ampo ni Elijah. Very specific. Ayaw ipaulan, Lord, karon nga mga tuig. Tulo ka tuig ug tunga. Wa yun ipaulan sa Dios. Gitubag yun sa Ginoo ang pag-ampo ni Elijah. Kristohanan, kung mag-ampo ta, seriously, mag-ampo ta nga specific, Lord, ayaw ipaulan, I believe, tubagon gina sa Ginoo. Amen? Amen. Na-experience na ito, cottage prayer ila ni Ma'am Eden, kasi na ito. Nag-cottage prayer ta ila ni Ma'am Eden. So, good na. Tagak na. Pag-aanal ako yung himnal, aksyon nag discolor na itong sungbok na ito, kaya nagtaligsik. Nag-ampo ta. Kapila ta nag-ampo ato? 3 times, good. Pag-ampo na ako, primero, ning undang. Padayon ta. Balik taligsik ka bod. Hundang ko, hunong ko, ampo, kaduha. Wala. Pagkatatob, dagudag ko naman. Hunong ko, nindog kang tanan, nagampo ta. And praise the Lord. Wag ito nakaulan. Amen? Anto naman ang atong katis prayer. Why ulan? Ang Ginoo adunay gahom sa pagpaulan o pagkuha sa ulan. Basta kay serious ta sa atong paghangyo diyan sa Ginoo. So makita itong serious prayer, specific prayer, and then verse number 17 lang gihapon, makita na ito din he, and it rained not on the earth by the space of 3 years and 6 months. Wala mulan sulod sa tulo katuig ug tunga, 3.5 years. That is pila ng 3.5 years? That is 42 months. Wala ulan kanang 42 months, pila na ka days? Grabe. Pinalalin. Wa yud mo ulan. Kabalo mo sana? That is a supernatural prayer. Lord, ayaw ipaulan. Tulog ka tuig ug tunga. Siguro na naminaw. Buong. Buong sila dyan.
supernatural prayer. Dili na to natural nga pag-ampo ang ampo ni Elijah. Nag-ampo siya og tulo ka tuig og tunga aron ang tao makahuna-huna sa Ginoo. Amen. Aron ang tao nga migahi ang iyang kasing-kasing musangpit Lord. Nagkinahanglan gyud ning ulan. Nakita gyud nato nga during sa drought ang mga tao misangpit sila sa Ginoo. Pero wa gihapon gipaulan sa Ginoo until finally nga si Elijah na gyud ang niampo og ning hangyo Lord. Kinahanglan na ning ulan. Amen. Supernatural prayer. Na dai pag-ampo nga di na ordinary. O pwede ni nato buhaton. Mga pag-ampo nga basin kisa mo testing din ni Lord. Sa inyong gusto mo ulan o di mo ulan. Ang ato agyod, Lord, ikaw ginasayod sa panginanglan sa yuta. Karasan mo paulan, karasan mo dili paulan. Ingon sa Biblia, God is just that He sendeth rain to the wicked as well as to the just. Amen? Matarong kayo itong Ginoo. Muhatag siya ulan sa maayog sa dautan. So, makita na ito ang prayer ni Elijah. Serious kayo siya. Specific kayo siya. And supernatural nga pag-ampo. Dili na ito ordinary nga prayer kay Elijah. 3.5 years. Lord, ayaw ipaulan. Para kining tao, nga di na mo tuon ni mo. Mubalik og tuon ni mo. And lastly, verse 18. And he prayed again. Nag-ampo na pud si Elijah pag-usab. And the heaven gave rain. And the earth brought forth her fruit. Tungon kay may ulan naman, ang yuta nagdala na pud siya og bunga. Katapusan, ang prayer ni Elijah is a successful prayer. Amen. Malampuson niyang pag-ampo na ngayon siya gulan, daghan kayong nag-ampo dito sa Israel. Ampo sila gulan, huwag sila gihatagan until such time nga si Elijah mihangyo sa Ginoo. Og tungod kay seryoso kayo si Elijah og specific kayo si Elijah. Sa verse 18, he prayed again and the heaven gave rain. Wow! A successful prayer. The heaven gave rain and the earth brought forth her fruit. Mga Kristohanon, usa lamang kini kapahimangnon nato. Reminders nato, sa pag-ampo, wag yung imposible, basta seryoso ta sa Ginoo. Amen? Busa, ang yun na ko ang tanan, seryosohon nato ang Ginoo sa atong prayer life. Dinhi sa simbahan, mag-ampo ta. Dito sa atong balay, mag-ampo ta. Amen? Sa atong opisina kung nagtrabaho, mag-ampo ta. Sa atong classroom, sa pag-eskwela, mag-ampo gihapon ta. Tingali, katawan ka sa mong classmates. Naitaw na rin ako, nag-ampo. Normal yun na. Nagi mong katawan ni mo. But let them see ang imong Ginoo nga giampuan buhi. Amen? Amen? Pakita, ipamatuod sa ila ha. Ang imong Ginoo nga giampuan, tinuod siya nga Ginoo. Kung di po itugot sa Ginoo, kung iya kang anak nga maulawan ka, atubangan na ng mga tawhana. Kristohanon, ang prayer ni Elijah, it was a successful prayer. Kung kitang tanan, nanganduy ta nga atong prayer, mahimo nga successful, kinanglan magseryoso ta sa Ginoo. Amen? Amen? And be specific. Kung sa atong pangayoon, let us be specific sa atong Ginoo. Let's pray. Lord, thank you sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa kinabuhi ni Elijah. Nakita na mo Ginoo kung unsa siya kaseryoso. Lord, pasaluan mi sa times nga dili mi seryoso sa imuha. Usa kini ka failures na mo Ginoo mga Kristohanon. Nga nagyoy time Ginoo nga di mi seryoso Lord. Please Ginoo pasaluan mi amahan and help us Lord from now on to be serious sa among prayer life. To be serious, Ginoo, sa panahon nga among igahin, nga muduol sa imong atubangan, magpakiluoy, maghangyo, Ginoo, sa trono sa imong grasya. Kaya kung kami seryoso, imuhag yung dunggo ng among pag-ampo, Lord. Thank you sa imong pulong, nag-remind ka na mo. Thank you sa kinabuhi ni Elijah. I-bless, Ginoo, nga magpabiling din sa mata ko sa kasing-kasing. Ingon man, Lord, sa mga Kristohanon, nga magabiyahe pa uli,
may keep them safe, Lord. Pinaagi sa imong gahom. Mag-abot sila sa matag sa ka-family nila nga safe. Amo ni pangayoon, pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen! Mayong gabi sa tanan. Good evening. Thank you, man.